Ni Vance, imo sa kong gilahom ba? Ay, siyempre, nga na, tika kalabhan ni Vance. Kasweet gini mo ni Vance. Ay, kiss ko ba? Kiss na rin. Sus, yatis, mayuta ni Ugi pa lang lagi ni kwartahan lagi. Ah, Uy, ni Vance. Magano mo ba sa Dubai? Uy. Ah, way problema na. Ikaw magagasto tanan. Siyempre, sugar mommy ko kunin mo. Ah, way problema na. Basta, kuhay kong Nmax ha. Ah, siyempre, unsa man imong gusto katong latest ron nga na Nmax Turbo? Oh, sige, kato ako ni Vance ha, kay para bisag asa ta mo adto, dali ra ta maabot ba. Talon mo ba naman sa langit? Oh, oo, siyempre. Pero unya, nagmabangga ta. May pag-ana, uy. Oh, sige na, sige na. Musuri sa ta dito, kay mag-date na tiwas. Let's go. Sorry, Vance B. Unsa man na diya? Wishing well, oh, ni Vance. Mag-wish ta. Mag-wish ta nga. Di mo ko na tinuod gud, balon ra man gud na. Dili oy. Pag mag-wish, magani daw ka matupad. Ay sus, mas tinuod pa tong tupad nga ginahatag sa gobyerno kaysa anong balon diya. Kaya lang kung nato na, ako magyapong kwarta. Ah, na sige tara. Atong testingan og tinuod ba gid na. Sige na to. Uy, kagwapa sa bola. Ako murag ako. Daga. Buhi, may nagdagway nimo oh. Ay, kalain ni mga ni Vance, oy. Sige na, pag-wish na diya oh. Sige, mag-wish ko. Oh, unya. Unsa may napala nimo? Taon pa man daw na. Na, totoo lagi na mga katigwangan lagi ba? Hello, my friend. Saan ni Genie o Indiano? Hello. Unsa man na di Vance? Kalito nagtunga diya oh. Buta na, oy. Tagabantay, maguro na diri, ah. Aw, tinuod ka na. Ako taga-banday diri wishing wheel para wish mo tupad ko. Awa ni Vance, matupad lagi. Boss, tinuod ng tirada nimo, boss? Aw, siyempre dili man ko mangingilat. Katong ka-wish na ko, kuya, matupad to. Aw, unsa ganito wish nimo? Yung magkapipin ako. Ano, Vance? Ayaw pag i-wish nga katong muragi ka ng anak ha? Katong virgin pa. Uy, Jenny, gamay-gamay lang akong pipi, ha? Aw, sige, gamay lang nga pipi mo ako atag ha. Ah, thank you. Aw, ay problema na. Unsa gani pangalan nimo? Ako si Gimora. Oh, Gimura? O, to iso. No ba ikaw to utang sa ako rip, wala pa bayad? Ikaw na daw ka? Na! Pantog lagi ni bagong rape sa balay. Ah, mao di ay, sige ko tingil sa inyo, ato ko sa inyo balay. Wala tao pero naa jinilas. Sorry, Targs. Imo na sa ng singko. Mo gas gawud nimo, ako pa magkaw-kaw diya. Sorry, Targs. Mabayad ako sunod adlaw, ha? Tara na, Honey Bunch. Asus, utang-utang dili bayad, wala klaro.